tanang panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 15 bersikulo 13 hangtod sa 23. Ang giingon diri, sa pagkahuman nilag sulti, mitubag si Santiago ug miingon, "Pamati kamo mga igsuon, bag-o pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi sa pagpili gikan kanila og katawhan nga magdala sa iyang ngalan. Ang mga pulong sa mga propeta tukma gayod niini, sumala sa giingon sa kasulatan. Human niini mobalik ako, nag-ingon ang Ginoo, ug akong tukuron pag-usab ang napukang balay ni David. Tukuron ko kini pag-usab ug lig-unon. Busa mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang dili Hudiyo nga akong gitawag aron maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayod kaniadto." Ug mipadayon si Santiago pagsulti, "Busa ang akong paghukom mao nga dili nato lisod-lisuron ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Ato hinuon silang sulatan nga dili sila mangaon sa hugaw nga mga pagkaon tungod kay hinalad man kini ngadto sa mga Dios-Dios, ug nga likayan nila ang salawayong pagpakighilawas, ug nga dili sila mukaon sa bisan unsang mananap nga gituok ug sa bisan unsang dugo. Kay sukad pa kaniadto ang balaod ni Moises gibasa sulod sa mga sinagoga sa matag adlawng igpapahulay, ug sa matag lungsod giwali ang iyang mga pulong. Unya nagkauyon ang mga apostoles, ang mga kadagkuan ug ang tibuok simbahan sa pagpilig mga tawo gikan sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tawo nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan, ug ilang gipadala kanila kining musunod nga sulat. Niadtong miaging semana mga kahigalaan, atong nakatunan nga ang Buhat Kapitulo 15 mao ang kapitulo diin naka-record ang pinakaunang church council meeting aron sulbaron ang hiwi nga pagtulunan nga makalaglag sa kalag. Unsa man kadtong hiwi nga pagtulunan sumala sa atong gitun-an ni adtong miaging semana? Well, unsa pa man di ay kundili ang doktrina nga kinahanglan pang dugangan ang pagtuo ug buhat aron maluwas ang tawo. Sa Buhat Kapitulo 15, ang formula nga gitudlo sa mga mini nga magwalali alang sa kaluwasan mao ang pagtuo
plus pagtuli sa kinatawo equals kaluwasan. Usbon ko mga kahigalaan, ang formula nila alang sa kaluwasan mao ang faith plus circumcision equals salvation. Sa laktod nga pagkaistorya, gitudlo nila nga kinahanglang magpakahudiyo kita aron kita maluwas. Apan sumala sa Biblia, ang grasya sa kaluwasan gitanyag alang sa tanan, mahudiyo man o mahintil. Mga kahigalaan, ang basihan sa atong kaluwasan mao lamang ang gibuhat ni Jesus alang sa mga makasasala nga mituo kaniya. Unsa man ang gibuhat ni Jesus? Una, iyang gisunod ang tibuok kasuguan sa Dios. Ug ikaduha, iyang giula ang iyang dugo aron mabayran sa hingpit gayod ang tanang silot sa sala sa tanang nagtuo kaniya. In other words, tungod lamang sa grasya sa Dios, pinaagi sa pagtuo kang Jesus, naluwas ang tanang mga anaa kang Kristo. Mao kini gipasabot sa Episo kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9. Mao nga kinahanglang ibalibag nato ang pagtulunan nga nagdugang gihapon sa maayong buhat sama sa bautismo, kalawat, mga seremonyas ug uban pa alang sa atong kaluwasan. Ibalibag nato ang doktrina nga pagtuo plus maayong buhat equals kaluwasan, tungod kay wala gyud labot ang maayong buhat sa formula sa kaluwasan, kundili ang maayong buhat bunga lamang sa kaluwasan. Ug dinhi usab sa kapitulo 15, gipahinumduman ni Apostol Pedro ang tanang miyembro sa konseho sa simbahan mahitungod sa pagbubo usab sa Dios sa balaang espiritu kang Cornelius. Remember Cornelius? Ang pinakaunang hintil nga nakabig nganha kang Kristo. Gibubo usab sa Dios ang balaang espiritu kang Cornelius ug sa iyang panimalay. Sumala sa nahasulat sa Buhat kapitulo 11. Si Cornelius ug ang iyang panimalay 100% nga mga hintil, dili mga Hudiyo. Apan gidawat sila sa Ginoo sa iyang gingharian. Mao nga nabungkag na ang paril sa panagbingkil tali sa mga Hudiyo ug mga hintil, pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Atong tun-an karon mga kahigalaan ang mahitungod sa awtoridad nga angayng tamdon sa iglesia sa Dios sa tanang panahon. Usbon ko, ang awtoridad nga angayng tamdon sa iglesia sa Dios sa tanang panahon. Atong basahon ang bersikulo 13. Ang giingon diri, sa pagkahuman nilag sulti, mitubag si Santiago ug miingon, pamati kamo mga igsuon. Dayon gikan sa bersikulo 14 hangtod sa bersikulo 18, giuyuna ni Santiago ang giingon ni Pedro uban ang pagkutlo sa balaang kasulatan sa daang tugon aron ma-reinforced ang gipamulong ni Pedro. So buti pasabot, miwali si Santiago gikan sa panagna sa daang tugon aron mapamatud-an nga ang pagkakabig sa mga hintil, ang ilang kaluwasan, gitagna na dieng daan sa Old Testament pa lang. Dayon sa bersikulo 19, mipakanaog na si Santiago sa iyang paghukom, sa iyang desisyon aron matuldukan na ang kontrobersya. Ang giingon niya sa bersikulo 19 mao kini, busa ang akong paghukom mao nga dili nato lisod-lisuron ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Ug gikan sa bersikulo 20 hangtod sa katapusan sa kapitulo 15, gipalapad pa ni Santiago ang iyang paghukom o ang iyang desisyon aron pagatuldukan ang maong isyu. Usa sa mga gisinggit sa mga magtotoo ni adtong Protestant Reformation, mga kahigalaan, sa kapanahunan ni Martin Luther, mao ang sola scriptura. Nga ang buti pasabot, kasulatan lamang o Biblia lamang. One of the cries of the Reformation is sola scriptura, which means scripture alone. Ang autoridad nga angayng tamdon sa mga Kristohanon, Biblia lamang.
Well, sukwahi kini sa gitudlo sa Romano Katoliko nga dugang pa sa Biblia ang tradisyon usab usa ka awtoridad nga angayng tamdon sa tawo. Ilabi na ang tradisyon nga nagagikan sa dogmatic pronouncement sa Santo Papa human niya malitok ang mga pulong nga ex cathedra. Ug aron ilang maestablisar ang awtoridad sa Santo Papa, ang Romano Katoliko nagatudlo nga gi-appoint kuno ni Kristo si Pedro ingon nga bato ang vicar of Christ o representante ni Kristo, ang prinsipe sa mga apostoles ug ang pangulo sa kinatibuk ang iglesia sa Dios. Ug human mamatay si Apostol Pedro kuno, iyang gipasa kuno ang iyang awtoridad sa mga Santo Papa nga misunod kaniya. Pinaagi sa ilang gitawag og apostolic succession. Pinaagi niining ilang giklaim nga apostolic succession, ang Santo Papa giisip nga awtoridad sa mga dugma, pagtuo ug pagkinabuhi sa mga tawo. Bisag unsa ang i-pronounce sa Santo Papa, ilabi na kung iyang ilitok ang pulong nga ex cathedra, kinahanglang pagatamdon kini sa tanang mga matinud-anon. Ug ang ilang bugto nga basihan niini nga pagtulunan mao ang ilang giklaim nga ang Santo Papa mao ang tagapanunod kang Apostol Pedro nga gi-appoint ni Kristo ingon nga maghuhukom og prinsipe sa tanang mga apostoles. Apan sa atong teksto ning takna sa kahaponon mga kahigalaan, sa nahitabo nga church council meeting didto sa Jerusalem, wala gayud kitay makita bisag gamay nga si Pedro mao ang pangulo ug prinsipe sa tanang mga apostoles. Gani niadto nga church council meeting, dili si Pedro ang mibarog nga presider ug judge, kundili si Santiago sumala sa teksto nga atong gibasa karon. Ang pangutana, kinsa man si Santiago? Ang tubag, si Santiago mao ang half-brother ni Hesukristo, usa sa mga anak ni Jose ug ni Maria nga naka-record sa Marcos Kapitulo 6, versikulo 3. Siyang nagsulat sa basahon ni Santiago sa Biblia, sa New Testament, ug usa siya sa mga pastors sa simbahan didto sa Jerusalem. Human nga makabatbat si Pedro ug si Pablo sa ilang mga pagpasabot, nangahilom na ang tanang miyembro sa konseho ug si Santiago isip presider ug judge. Mao ang naghatag og suma total sa iyang paghukom aron matuldukan na ang isyu. So unsa man ang gipakita kanato niini mga kaigsuonan, dili gayud di ay tinuod ang gipatuo sa Vatican kanato nga si Pedro mao ang prinsipe sa mga apostoles. Dili gayud tinuod. Kay kung siya pa ang prinsipe sa mga apostoles, siya unta ang mipakanaog sa iyang paghukom. Siya unta ang mi-decide nga wala na'y mga protesta pa gikan sa mga miyembro sa konseho sa simbahan. Hinaot nga abli ang inyong hunahuna ug kasing-kasing niini nga kamatuoran, mga kahigalaan, tungod kay murag sakit gyud kini dawaton. Klaro gayud kaayo nga si Santiago mao ang presidente sa konseho ug sumala pa sa kasaysayan, gitawag siya og pastor sa simbahan didto sa Jerusalem. Ang ubang mga atua didto, sama sa mga Pariseyo sa versikulo 5, sama kang Pedro ug kang Pablo, naghatag lang sila sa ilang mga pagpasabot ug argumento. Apan si Santiago mao ang mi-pronounce sa pinal nga paghukom sa kaso nga ilang gisulbad. Kung si Pedro pa ang pangulo ug prinsipe sa mga apostoles, siya unta ang mibarog isip judge. Di ba? Siya man kuno ang head of the Catholic or Universal Church. Matud pa sa Vatican, so siya unta ang mi-preside sa pinakaunang church council meeting. Bisag asang ang gulo nato tan-awon mga kahigalaan, dili gayud Santo Papa si Pedro. Mao nga ang ilang giklaim nga ang Santo Papa sa Vatican mao'y tagapanunod ni Apostol Pedro, wala gayoy basihan. Paminawan ninyo ang versikulo 14. Ang giingon diri, bag-o pa lang gisaysay ni Simon ang unang pagpakita sa Dios sa iyang pagtagad ngadto sa mga dili Hudiyo, pinaagi sa pagpili gikan kanila og katawhan nga magdala sa iyang ngalan.
So klaro kaayo nga makita nato diri nga gitawag lang ni Santiago si Pedro sa iyang yano nga ngalan nga Simon. Kung siya pa ang pangulo ug prinsipe sa mga apostol, at least gitawag unta siya ni Santiago og kamahalan o tinahod nga pangulo. Apan wala, mga kaigsuunan, ordinaryo ra kaayo ang pagtawag ni Santiago kaniya og Simon. Hinaot nga buksan ninyo ang inyong mga mata, mga higala. So nakita nato nga si Santiago ang mipakanaog sa iyang paghukom. Apan unsa man ang basihan sa paghukom ni Santiago? Ang iyang kaugalingong autoridad isip presider ni adto nga konseho? Mga kaigsuunan, dili gayod. Ang kasulatan lamang ang basihan sa gipakanaog nga paghukom ni Santiago. Ug wala nay lain pa, sola scriptura o scripture alone. Ug ang kasulatan nga gikutlo ni Santiago mao ang Amos kapitulo 9 bersikulo 11 hangtod sa 12. Paminawan ninyo ang bersikulo 15. Ang giingon ni Santiago diri, ang mga pulong sa mga propeta tukma gayud niini sumala sa giingon sa kasulatan. So importante gayud kaayo ang pagkonsulta sa mga panagna sa kasulatan isip basihan sa atong doktrina ug pagtuo. Ang tanang mga pagkapukaw sa relihiyon nga naka-record sa kasaysayan nahitabo ni adtong ang mga tawo mibalik sa patukuranan sa Biblia. Mao nga ang tanang mga panghitabo nga walay basihan sa Biblia kinahanglan natong isalikway sola scriptura. Mao nga ang mga pastors wala na ilaing textbook, wala na ilaing basihan sa ginatudlo kundili ang Biblia lamang, dili ang tradisyon, dili ang bisad kinsang mga tawo, kundili ang Biblia lamang. So ang nahitabo nga kaluwasan sa mga hintil gitagna na di ay kini sa kasulatan sa daang tugon. Ug mo kini gipasabot ni Santiago. Paminawan ninyo ang bersikulo 16 hangtod sa 18. Ang giingon diri, human niini mubalik ako, nag-ingon ang Ginoo, ug akong tukuron pag-usab ang napukang balay ni David. Tukuron ko kini pag-usab ug ligunon, busa mangita sa Ginoo ang ubang katawhan, ingon man ang tanang dili Hudiyo nga akong gitawag aron maako. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga nagpahibalo niini sukad pagayod kaniadto. So dili na di ay bag-o sa panabot sa mga miyembro sa konseho didto sa Jerusalem nga ang hintil maluwas di ay. Dugay ra di ay kining gitagna sa daang tugon, mga kahigalaan. Apil na ang panagna ni Propeta Amos. Gani sa wala pa si Amos, gipadayag na sa Dios ngadto kang Abraham nga pinaagi sa iyang binhi mapanalanginan ang tibuok kalibutan. One classic example is God's promise to Abraham that through his seed all the people of the earth shall be blessed. Kinsa man ang maong binhi nga giingon sa Dios ngadto kang Abraham. Kung atong basahon ang Galacia, gipasabot ni Apostol Pablo nga ang binhi ni Abraham mao si Hesukristo. Ug unsa ang response ni Abraham sa gisaad sa Dios ngadto kaniya? Well, iyang gituuhan kadtong maong saad. Ang giingon sa Biblia, mituo si Abraham sa Dios ug giisip kini sa Dios ingon nga pagkamatarong ni Abraham. Ug sumala pa sa pagpasabot ni Apostol Pablo, pagaisipon lamang kita sa Dios nga matarong kung kita mutuo ug musalig kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. So nakita ninyo mga kahigalaan, ang Biblia lamang ang autoridad sa desisyon ni Santiago ug ni Pedro ug sa tanang mga apostoles. Ug ang Biblia lamang ang kinahanglang autoridad nga pagatamdon sa tanang mga magtutuo sa tibuok kalibutan. Dili ang mga pastor ug mga ministro o bisan kinsa pa. Kaming mga pastor, mga kahigalaan, nagpasakop lamang sa autoridad sa pulong sa Dios. Sola scriptura. Dili mi magbuot-buot og tudlo, kundili kun unsa lamang ang gisulat sa Biblia. Karon atong hatagan og katin-awan ang bugtong bersikulo nga gipalapad kaayo sa simbahang Romano aron suportahan ang ilang claim
nga si Pedro kuno gi-appoint ni Kristo ingon nga prinsipe ug pangulo sa mga apostoles. Unsa man kini nga bersikulo mga kahigalaan? Kini nga bersikulo mao ang Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Ang giingon diri, ug sultihan ko usab ikaw nga ikaw Pedro ug ibabaw niining maong bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ug ang mga pultahan sa Hades dili gayud makapakgang niini. Ang pagpasabot sa simbahan niini mga kahigalaan nga si Pedro kuno mao ang bato kung diin gitukod ni Kristo ang iyang iglesia. Well mga kahigalaan, dili gayud kana tinuod nga interpretasyon tungod kay nagsupa kana sa principle of biblical interpretation nga nag-require ka nato nga mukonsulta kita sa original nga Hebreyo o Griego nga pinulungan sa Biblia aron ma-interpret nato og insakto ang Biblia. For example, kung inyong tanawon ang original nga Griego sa Matthew chapter 16 verse 18, klaro kaayo ninyo nga makita nga duha ka managlahi nga pulong ang gigamit ni Jesus sa iyang gipamulong kang Simon. Unsa man kining mga pulonga? Una, kining pulong nga Petros. Usbon ko, kining pulong nga Petros. Mao kini ang gigikanan sa ngalan ni Pedro nga Pedro. Tungod kay ang ngalan gyud ni Pedro nga tinuod Simon ug Sifas. Duha ang iyang ngalan. Apan gibansagan siya ni Jesus og Petros. Unsa may but ipasabot sa Petros? Ang but pasabot mga kahigalaan sa Petros, gamayng bato, kanang dali ra maligid ug dali ra ibalibag. Mao kini ang gigamit ni Kristo sa iyang pagbansag kang Simon. Ang giingon ni Jesus, Simon, sultihan ko ikaw Petros. So ang but pasabot ni Jesus ni adto, ikaw gamayng bato. Ug ang ikaduhang pulong nga gigamit ni Jesus, mao ang pulong nga Petra. Usbon ko mga kahigalaan, Petra. Ang but ipasabot sa Petra, higanting bato, o bato nga dili gayud matarog. Ug mao kini ang gibansag ni Jesus sa patukuranan sa iglesia. So atong basahon og utro ang Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Ang giingon ni Jesus diri, ug sultihan ko usab ikaw Simon, nga ikaw Petros, ug gamay nga bato, ug ibabaw niining Petra or ibabaw niining higanting bato pagatukuron ko ang akong iglesia. So klaro kaayo nga si Petros dili siya si Petra. Ang gamayng bato dili higanting bato. Dili si Pedro mao ang bato nga patukuranan sa iglesia. Gumikan kay Petros lamang siya o gamay nga bato. Kung ang iglesia mga kahigalaan itukod sa gamay nga bato, sigurado gayud kaayo nga mahugno kini. Apan ang patukuranan sa iglesia dili si Petros o dili gamay nga bato, kundili Petra, higanting bato. Karon ang pangutana, kinsa man ang Petra? Kinsa man ang higanti nga bato nga gitukuran sa iglesia? Wala na ilain pa kundili si Hesukristo mismo. Si Hesukristo mao ang bato, dili si Pedro. Ang Dios mao ang bato, dili si Pedro. Mao nga sipyat gayud kaayo ang interpretasyon sa mga grupo nga nag-ingon nga si Pedro kuno mao ang bato, dili gayud. Si Pedro dali ra kaayong maligid, dali ra kaayong mabalibag. Ug ang pruweba ni ana mga kahigalaan, iyang gilimod si Jesus katulo ka higayon niadtong gabii nga gidakop si Jesus. Sa wala pa mitugtugaok ang sunoy. Ikaduhang pagpamatuod nga si Pedro, gamay ra gayud nga bato. Kining dali ra maligid, dali ra matarog, ug dali ra mabalibag. Mao ang nahasulat sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 11 hangtod sa 12. Niadtong gibadlong ni Pablo si Pedro tungod kay nagpakaaron ingnon man kini. Ang giingon diri sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 11 hangtod sa 12, apan niadtong si Cefas
O si Simon Pedro miabot sa Antioquia, ako gayud siyang ginawong sa pagbadlong, tungod kay angayan gayud siyang kundinahon. Tungod kay sa wala pa miabot ang mga kalalakihan gikan kang Santiago, nakigsalo pa siya kauban sa mga hintil. Apan niadtong miabot na sila, nagsugod na siya sa pagpalayo sa mga hintil, ug nahimong hilaw ang iyang tinagdan kanila, tungod kay nahadlok man siya sa hugpong sa mga tinuli. So nakita ninyo mga kahigalaan, kung si Pedro pa maong pinakauna nga Santo Papa, nga gihatagan og awtoridad ibabaw sa mga apostoles, nganong ginawong-nawong man siya og pagbadlong ni Pablo atubangan sa daghang tawo. So klaro gayud kaayo nga dili tinuod nga si Pedro gihimong prinsipe ug pangulo sa mga apostoles. Ang nindot niini mga kahigalaan, paminaw nato si Pedro mismo. Kung unsa ang iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon, giilaban ni Pedro nga siya ang pinakalabaw sa tanang mga apostoles. Atong basahon ang gisulat mismo ni Pedro sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 2. Paminawan ninyo ang iyang giingon dire. Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo ug saksi sa mga pag-antos ni Kristo ug mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya, naghangyo kaninyo nga alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Kung si Pedro labaw pa sa tanang mga apostoles, nganong ang iyang pinulungan lahi man, nganong miingon man siya nga, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo. So level ra ang pagtan-aw ni Pedro sa iyang kaugalingon ug sa uban pang mga pastors nga iyang gisulatan sa iyang sulat. Wala gayud niya giisip ang iyang kaugalingon ingon nga labaw kaysa uban. Kini tungod kay nasabtan ni Pedro nga sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo, si Kristo lamang ang labaw. Siya lamang ang Dios ug hari ug kitang tanan iyang mga sulugoon. Mao nga ang atong tumong, mga kahigalaan, dili ang pagbayaw sa bisan kinsang mga ngalan, kundili ang ngalan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Siya ang Dios ug hari sa iyang iglesia. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon aron luwason ang iyang mga katawhan gikan sa ilang sala. Ang sugo sa Dios mao nga sundo nato ang tanan niyang mga sugo. Apan kitang tanan nakasupak sa balaod sa Dios. Mao nga mianhi si Jesus, nagpailalom sa balaod sa Dios ug iyang gisunod kini sa kinatibuk-an gayod hangtod sa iyang kamatayon didto sa krus. Ug tungod kay nakasala man ang mga tawo, kinahanglang mabayran ang sala. Ug ang giingon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ug ang Hebreohanon kapitulo 9 bersikulo 22 nagaingon nga kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Mao nga si Kristo ang nag-antos didto sa krus ug nagpaaga sa iyang dugo aron nga kutob sa tanang mutuo ug musalig kaniya nga adunay paghinulsol ug pagbiya sa ilang mga sala maluwas. Ang paghinulsol, mga kahigalaan, mao ang pag-ila sa problema sa sala. Pagsugid niini ngadto sa Dios ug pagbiya niini. Si Jesus nagaingon, kung dili kamo maghinulsol, mga laglag usab kamo. Apan ang paghinulsol, mausab ang pagdangup kang Jesus pinaagi sa pagtuo sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, ingon nga igo ng solusyon sa problema sa sala. Ang pagtuo dili mao ang makaluwas, kundili si Kristo nga gituuhan mao lamang ang makaluwas. Busa higala ayaw og salig sa imong pagtuo, tungod kay dili ang imong pagtuo ang manluluwas. Salig sa target sa imong pagtuo nga mao si Hesukristo, tungod kay siya lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. Ug andam siya sa pagluwas sa tanang mutuo ug musalig kaniya, bisag karon mismo kun mutawag ka kaniya karon. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa.
Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.